5 ka mga motorista ang nangalamba gumikan sa miagas nga oil gikan sa usa ka bus nga magbiyahean sa dakbayan sa Talisay. Si Chona Carrion sa report. Tungod sa pag-aga sa krudo sa Maybus gikan sa Cebu South Coastal Road habig sa barangay San Roque, dakbayan sa Talisay, 5 ka mga motorista ang nadisgrasya. Gani 2 ka mga insidente sa pagkaslide sa motorsiklo ang nahulikam sa Talisay City Command Center gumikan sa nagpasad nga krudo. Nahitabo kini mag-alasay sa buntag kaganiha. Makita sa CCTV footage ang usa ka motorista nga mipahibaw sa driver sa Maybus nga si Brian Tianyo nga nag-agas ang krudo sa iyang gimaneho. Iya gihapong gipadagan ang unit hangtod nga naabot siya og gasoline station. So manang ato na sang gikonsulta ngadto sa LTO, so paisuhan og TOP ang maong driver, reckless driving og defective parts. Gibutangan dayon sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda ug mga ginabas ang daan aron mawala ang oil spill. Ang Maybus temporaryong gi-impound sa City Toda human sa hitabo. Wa usab miisyu og pamahayag ang driver. Ako man gitawagan ang mga opisyal, wa gid sila mahibaw ug unsay nahitabo, so moto nga nihimo din sila aksyon, nipadasa din sila og mga personnel nga mulimpyo sa daan. Pero ato unang giunhan og yabo og mga ginabas. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisda.